bisan sa mga. So, nagtuwid ni ma'am, na kana sa sinyon gat mo, mo na yung papatay mo yung istorya sa mga. Mga obstak na bitaw ng bilo. Mata. Wala. Papa. Bungkag na sad. Sana, be. Kanang may saging, diba? Ano bang dere din? Luwag pa ni padulong pa dito mo. Oh. Ayo lagi dito. Ya, ani ni. Mbot na limot ako eh. Diba? Dito na mbot ni Ras ni. Kani, dili ni apel. Dire. Dili. Hello. Kani ba inegosyate? Pero wala na banta na to. Kung pagpaningkamot, labaw sa tanan, malimong blessing sa uban. So we ask in your name, Amen. Congratulations! Congratulations! Grabe! Ulit mo, dali. Join us. Ma'am, Rose. Congrats. Yeah. Salamat sa tanan, Jen. Sa opisina mo, very happy. Alin naman muna! Dali mo ka na. Pwede na! Sino? Sige na. Kaya po yung bayran sa gawas. Magkaya sa request! Okay rin yung mo. Morning bagong school ni Kuya sa senior high. Grade 11 diri sa COC. Mone. O dali ra matuldulan nimo kay dagko mang number. Tanaw lang nimong number sa room. Ground floor raman tanan daw ya. O di ba aircon pa ang school? Sa imong may istorya. Gani. Unexpected kayo ang atong pagpaniud to kay nagsaba di si Kuan Elaine. Iya din birthday karon mga ka-partner, no? Pa man gi-stock ni Kuan ni partner Jim sa Facebook, agi private niya, no? So i-private niya ang iyang kuan mo nang wala ni notify nga birthday. So birthday di ay ni kisa may nawag. Padilya yay. May na sa di commission pa. Garo record ro na this. Wala na kay nag-niud to pa mi. Di sa natutupagon na kay kana di karon ni Elaine. So padong mi sa Royal Panda mga ka-partner kauban si Nico, si Miss Right, si Kuan, si partner James dayon silang sere naguna na. Okay, so dira ta sa Red Ribbon, hapit ta kadyot palit taog. Okay. Gabi mga ka-partner, madto na sad mi Cebu para sa atong office. So atong i-vlog abot ugma gabi man mi mularga. Itong i-vlog kung unsay porma karon dito sa office sa Cebu para sa atong expansion. Salamat kayo sa Ginoo. Red Ribbon. Let's go. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Masa ba istorya? Thank you.
Going na. Okay. Niabot lagi tunga ni ko. Yay, wala ra na sa Dia Nico. para sunod ang sakyan mo. Narabay man. Nabangga ang motor ni Sir Nico. Wala na ka daw sa Nick? Ha? Ha? Din? Ha? Na mga motor dia unya. Na makita nimo dia nga naka-glass. Oh, naka-lock na siya oh, naagay yung signal ko talaga. Settle na. Uy! James, ano na ko? Asa mo? Oh, naro, magkaon niya. Ina si Kuya, ina. Ako istorya. Ha? Mga ka-partner na namin diri sa sulod sa oras alas 7. So nangita pa mi sa among bed. Adapit. Still searching for the bed number. B? B. E, mani. Kasi dito. Ito number. Next kano sir? 118 man na dia. Nay 116 to. Mga kapartner na namin diri sa among daanan diri mi sa kanang aircon na transfer mi from economy diri sa tourist kay napa may mga available. So silang sir ta dito sa Pikas sa trabaho. Sir Nico sila dito kauban sa Torres area. So, mas komportable diri compare dito sa economy kay ngit-ngit ang economy na medyo igang po. Time check alas 9:30. So 5:30 na nami sa Cebu. Matulog sa itong mga partner para gumatay energy. Good evening and good night.